Kwartahan naman dahil ka di. Uy, dagan. So natakaroon sa tapahan ni Darwin, no? Asensado na. Ay, Ano na si ay, Darwin? artista diri yo. Lista mga. Oh. Di ana tatungod sa may eskwelahan mga idol. Diri sa Makalaya Elementary School. Sakop sa Placer. So nara mga idol oh. Dugay po ito nagpatsinsuel itong tawahan na eh. Kapoy nagbaktas ano eh. Masakay lang tag tricycle ani mga idol kay magpaadto siya sa kuan sa Rusi. Patuda ng mga Rusi diha eh. So mangutana ta diri mga idol. Brad, ano ba yung Rusi? Rusi ito sa sentro. Oh. Sa sentro na no? Oh. Kaya nagpatsinsuel ko no ang katong akong kuan ba kaila. Tuara sa sentro. Kapoy baktas eh. Tuara, reply na. Lapas na. Hinahinay ako dito. Sige, salamat. Hapit ako ng mahuman. So, nakapangutahan natin dito mga idol kay kaning wala kay load bitaw. Baka nag-load ba? Dili ka makakuha sa iyang sa location nga adtuan nimo kay wa man kay Google Map. Di man ma-open nimo kay wa man kay load. Kailangan na kay Google Map. Di man ka mawala na mga idol. Dili po ka makapangutana na sa laing tao kay may Google Map nimo. Pwede ra man nimo i-zoom. Kung asa ka dapit na location. Dali ra kayo siya gamiton. Pero kung kuan, wa kay load, chat ra, chat. Pasol kayo. Walang wapo gyud na kay load, mulakaw ka, basta na kay cellphone. Pasol mo mga tanat kay ilhan kag dili ka taga diri. Wapo gyud nang wa kay mapangutanahan kay nagpasabot, ikaw taga diha ka. Dili ka mailad ba? Balik na lang ko dito eh. Imo may among sabot. Ingon siya nga naabot man ko dito sa Makalaya. Diha rami magkita sa kuan. Sa Victory Eatery. Hak eh. Wapo man hinoning mag-vlog ka ani. Kaya para makita po ang view ba diri sa kuan, diri sa Mabini Highway. Now, agiana ni padulong sa Butuan. Butuan kani nga dalan pagpaigo ka kung asa ka padulong kay daghang padulungan ng dalana. Ato pag Cagayan, Davao, Tandag, bisan asa ka mo adto basta ka nang dalana giunon pwede ka diha moagi. Basta kaning dalana padulong ni Butuan City. Bahalag asa ka padulong muliko. Asa ka mo adto kay dako naman ka. Lisod kay no. O lang tawa oh. Wapo kay view diri mga idol, bukid-bukid ba. Dagan lig mga kuan diri mga gulay-gulay. Basta mga bukid-bukid ba. Libre ra diri kung kuan ka, mangayo ra ka gulay. So maayo gyud. Tapadpad kita diri. Klaro kay Bukagan Hill mga idol oh. Ang Bukagan Hill. Para diha unahan Bukagan Hill. Dili di ay. Bukagan ba na? Ano sa kabalo sana nga hill di ano? Bukagan. Bukagan man siguro. Tao ni mga tao diri oh, makakita glaing naong mulantaw man nimo. Mulantaw man. Unang mo lang. Wapo gyud ang magpaabot diri sa Victory Eatery kay kuan ka nang para ma-pick up ta dayon dugay pud patrabaho to sa shop si Darwin eh. Singot akong likod wa ako kadalagwan. Kuan ba? Tawil. Andar ang sige. Mga idol, nagkita kami ni Darwin. Sakay kami sa motor. Ikaw na ba kayo magpadata ng tayo? Taraw? Oh. Dulos na. Oh, tara. Nayaot ko. Dari mga idol. Para sa Mabini.
Labon mo. Oh. Gusto niyo ni maron. Di yang kuan lagi ubanta kay ito bala mo. Si bala-bala Ah, daw. bala. Matay adto ko ako tuod. Ubanta. Istorya ang gawin mo kung bayaw, iyaha man ang parkata. Ay ja. Banang ko nimo dito. Si dia si Pwede po. ang mo palit mo mo istorya kay si Jamay mo palit. Banta ka. Ay, bayar. Kapay istorya ka to. Mira, motor mo dito sa tapahan. Motor ko nimo karon. Ayaw dito sa tapahan, dali na sa ubos. Asa may mong tapahan dai dapat? Dapat sa kalsada. Wa na dito kay. Wala bay pa kun to boss. Oh, dato sa bayaw na nga kuan ba? Butuan. Tapahan. Oh, dahil Tuwan. luksong, dahil luksong. O lagi lugsaw. Nasa to. Oh, Hey! Apa yang kau bisita? Sala ba ni? Vlogger pa eh. Dahil na naman mong patali. Dagan mo yung balay dyan ino. Ano pa lang yung ano to? Ako? Bakit itong bukid o? bakit? Atong bukid, may bakit na ito ba? Oh, sige. Pipitira lang eh. Mamay, balay mo. Suara dito. Kana, tapahan mo na. Oh, Kwartahan naman dahil ka di. bata. Uy, dagan. So nata karon sa tapahan ni Darwin no, asinsado na. Ay, Ano si ay, Darwin? artista diri yo. Artista maga.